Ikay albularyo, Noy? Oo, ako dong. Problema ko, Noy, oy, nakalibang magkong sanggot, Noy. Oy, gibarag man ka dong. May butang nga albularyo, mananambal sa among baryo. Bisan tuod siya, buutan, usahay may pagkabilya ko. Tanang sakit, iyang tambalan, bisan pa maing kanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usab maminteryo. Tunay babaeng masakiton, itambalan niyang orasyon. Ang albularyo mapahiyomon, pihapuhap sa sakit sa puson. Ang babae sabi ay alisto, nanagang o dayong panapo. Kay kung mo hikap ang putang na albularyo, basing mahikapan ang dili mao. La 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 la, puta siya ka albularyong puta. La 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 la, putambal nga magtiyong ang mata. Dihay bayot naglisod paglihok, nagreklamo subag sa ilok. Sa albularyo iyang gipakumot, aron kuno bumuto bukipot. Kato ang iyang pasalamat, kay ni Diyos wa na mangot-ngot. Apan paglingkod siya nga hingulpot, laing hubang nitubo sa iyang lubot. La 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 la, puta siya ka albularyong buta. La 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 la, putambal nga magtiyong ang mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulon kunong kotsara. Nagsiga na lang ang mata, panagsanal lang mo ginhawa. Kitambagan silang albularyo, ipaulit dayon sa ilaha. Inikabot kuno dayon pahigaa, muskitirohi og tabla. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magtiyong ang mata. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magtiyong ang mata. Unya dong, okay na ka dong.